uli na ning kwan diri oh. Ug di kag patuon ako pag Ang gusto po na ko ni Sulayan dari abadi kay naapod sila yung mga pagkaon na wala dito sa Pinas. Lumsan gyud ako ni manok kay wa may nga ni kadako nasudlanan dito ah. Inganang naong nga sa manok badi o pag-ingkit nimo ana sus Ginoo ko Lord. Pero sa tinuod lang badi way bayas-bayas lahi gyud ang lasa diri abi jo tab-ang gyud diri ang manok. Di gyud kay siya dakog diferensya badi pero mailhan gyud nimo. Hay, Ginoo ko pagkalami na lang yun. Karon guys, magbahog sa ta sa baktin. Kay murag gigutom ko. Wa ko nagbali-bali pag palit sa sudan. Kay si Mario lagi nagkabuang nasad. Nya karon murag gigutom ako nagtan-aw sa vlog ni Bite King nga naghambat dadtong fried chicken. Si Mio na dani nako gibutang. Babe kamiyo ha. Babe kayo ang among Mio. Magbahog sa ko sa baktin guys kay udto naman kinahanglan buntag udto hapon nato pakanon ang baktin para dali ra magdako. Nya kay ora man dato ang bahuganan. Diretso na ta diri sa tangkal. Nya karon lagi kay gigutom man lagi ko tungod nakakita ko sa vlog ni Bite King mag-adto ta sa ubos kay magpalit ta sa kuan fried chicken. Ato sa nikuan og tubig ang ilahang kuan bahuganan kay ako man gibutangan kaganin sa tubig kay para inom-inumo nila. Nya si Mio nagsibangag na sa si Mio oh. Uy, buyag na sad baya ang akong baktin guys. Wala pa ni siya na kuan na porga og na vitamins. So karon ato sa silang bahugan. Ang katunga kuan kana ang dili nato basaon ang katunga basaon kay para atong butangan sa tubig. So inana lang ka simple ang atong pagbahog. Ang kato bitawong kuan kani bahog sa iro nga gipalit ni Sherwin. Ako nang gibahog nila ni Daniela ni Putot og ni Piolo kay dili man na pwede sa kang kuan Mio. So sila na lang ang magkaon dana ni Daniela og ni kuan Piolo og ni Putot. Nya karon ato na dayon butangan sa tubig. Inana ra ko magbahog. Nya butangan na tubig na pod para mo ilang higup-higupon. Diba? Buyag na ang baktin o murag nagsinaw-sinaw nasad ang ilahang panit. Mana? Ato nang napa-snack sila. Nya karon magkikay-takay paingon ta sa ubos. Magpalit ko sa fried chicken. Mukaon jud kog fried chicken karon kay naibog ko nga nagtaon si Bite King ba nga giana gini Bite King oh. Daniela, among Daniela. Nya si Mario nilayas na sad. So bahala siya. Ngano magpadaog man ta niya. Diba? Ug nganong mulayas man ta? Ha? Di ta mulayas uy. Muadto lang tag Japan. Diri ra kami yo ha. Uy ibilin ka nako diri Mio. Ha? Ibilin ka nako diri ha. Nakakaon naman sad ni siya guys. Unya kinahanglan ang katunyang butanganan sa tubig puno. Ha, diri ra ka ha kay muuli ra man sad ko. Muuli ra man sad ko nya ha. Ang among Mio bye-bye. Bye-bye among Mio ha. Bye-bye among Mio ha. Dili maghambat-hambat sa kuan ha. Floor mat na unsa na ang floor mat namo guys oh. Tanawa. Grabe na kaayo ka kuan. Gisi na ni Mio. So maghikay na ta kay paingon na ta sa ubos para magkaunta sa fried chicken. Wala pa man ko namahaw. Ay namahaw di ay ko. Akong pamahaw kuan multi-cups nga hilaw akong gibutangan sa suka daw asin dayon na ay sili maura ang akong pamahaw. So Mio diri ra ka Mio ha. Guys nakailis na ko paingon na dayon ta sa ubos si Mio ibilin lang nako si Mio kay wa man sad lagi si Mario diri ambot og asa na sad nag paingon kagabi diri siya nag katulog na dana yang kuano gigdaan wala niya hipusa ato sa ni paandar ang atong motor daw adto na dayon ta guys
Diri ra amo Mio ha. Bilin lang sa amo Mio. Diyan na ta diri sa Balingwan Market. Nga magdiretso ta dito sa Nai Fried Chicken. Guys, wala damha nakita mi sa akong amigang buring. Ayo. Kulera. Bitaw si Erlinda, na miss ba ninyo si Erlinda, guys? Nakita mi diri niya. Mag-snack mi karon. Boy. Oh, maniud to sa ta. Ay, kaon ba fried chicken kay Gusto ko ka. ha? Ilang kopi ka ng Say mo laki. Oh, wala ka. Bitaw guys, diri ta alit ta diri. Ato ta sanay ko an fried chicken dadto babalik dia. Panyo to lagi ta. Gusto ko gikan. Hala. Ugay na kung pangutanan nila dito sa kwan ni si Dayday ba? Kita ni Kwan dito. Dayday? Oh. Oh, Toy niya. ganang pangas sa makuha bakit kita ka ni dito yung hindi apa ni isun ko kung pangas. Ano, wag yun na nakita sa eleksyon. Sayang kay wala ta nakita sa eleksyon. Isun ko dito nakapangas. Sayo man ko ay hapon ako nagbutar man. Ko nagbutar. Ha? Tugbong na rin ko na yun. Hala guys, Sir Linda. Unsa mo ha? Ay naay ko anda tuo ka nang ay mag-milk tea din ta pagkahuman. Uy ni puto o. Gusto ko din kung kaon lagi. Adi ka kaon? Kung tagaan ko na mo na daw dadon na ako. O da sige. Ayo. Dani mi sa kwan guys, fried chicken. Di ka mo kaon? Kaon gusto ko. Ano di ka man kaon? Pwede mo kaon diha? Ah sige. Tagpila ni mo rice. Sige. Di ka mo kaon jud, sure ka? Kaon ko to rice, kaon ga po kaon dito pa. Ah, fried chicken gyapon. Akana isa ka po fried chicken. Sige. Dayon fried chicken, dayon amo madam. Pila dito. Uy, ali pa rin. Nadani akong Sa mo paniuto mo? Paniuto mo? Oh, Paniuto lang sa kore. Wings ako ay ganahan ko kanang dako. pirang rice. Kana pod isa. Ah, pwede na kaagi taga. Dahil kato isa pod. Kato isa kana. Di kato. Aw kat. Kana. Basta kay dako ay na. Daw i-take out dai niya kaning tulo. Take out kay kag Madam Erlinda na o. Di man siya mo kaon. Notch ko na iya. Yatot ang yawi dali na ako nabutang my god. Yahat ready. Ibalot lang na ha kay di man siya mo kaon. Isa ra ka rice ako ah. Ay itampo lang na dadto madam. Oh. Kato lang tulo mo i-take out ha. Oh, kani mo ha madam oh Erlinda akong amiga boring. Buring burikat kung sa pabitawa bitaw joke lang ha. Di ka mukaon jud as in di ka mukaon. Sige bahala ka basta mukaon mi. Dito naman ko kay kaon ko. Gani Malay ba ni kaon ako isaw eh. Gani nata. Balik na sa kunin eh. Alas na ako magkaraw-karaw din ako. Kaon lang ko madam. Dana. Pwede ka mukaon? Uy, pagkaon. Asa. Aso na karon trabaho. Ako trabaho na ka. Yan naman kung tinkalan. Balay nila tamok tulay. Guys, wala damha si Erlinda nakita jud mi karon nya. Di man siya mukaon. Noche buena kung yaha. Nya kay wa may noche. Wa siya noche buena. So bahala siya. Pero na siya i-take out Pwede magulang sa isa. kanang sauce. Oh. Yeah guys, magkaon ta ha kay murag nangala kog fried chicken karon. Nakita ko video ni Kuan ba, Bite King. Uy, ganahan namin kog tan-aw sa video niya nga nagkaon. Ah, kanina lang din ang Nice. paniud to. Mga unta guys. Uy, kumusta naman jud ka? Uy. Sayang datong eleksyon wala pa nakita. Bunta pa kayo ko nagkon. Ha? Kaon ba? Ay sayo di ka nagbutar? Ayaw ko nagbuta. Ito naman kang makuha da. Ha? Siya. Dito na biya siya sa kuan. Mapuwa nagbutar. Ako yapon sa'yo kay ko. Kaya nagsibat naman ko. Uy, di gwapa kag samot. Iya, ito ba? Usa ba di ay? Uy, mga unta madam. Kaunta.
Gara guys, for chicken oh. Layo pa rin kita na ako. Hambat-hambat ani oh. Ako nagkaba-kaba ba? Ako nagtubag pa kita. Nalingian taman ka, sorry na lang. Nagtubag lagi din. Mga unta guys. Kasi madam dani oh. Wala ka Jose? Dito ko. Duty ka? Kanay ko ito. Kauban mo ni Nordin, dili. Dito lang Nordin mo ogda. Dali mo. Kaulenan siya. Kaulenan. Tagumahan mo ko. Ay si Jimbo lang sa mo om. Ito ba? Diyan ka on? Na-electro ninyo? Mismo na lang. Mismo na lang ka. Tulog ka buo. Ilan, Dre? Ay, duha na lang. Duha na lang, madam. Na dito nagbantay, Dani. Nasa Kilapaw. Ano kayo? Lo pa kayo karon ga pa nang kwan. Masa dito na wala nang bugnaw. Gani. Malagi din ako sa pistara. Jangan na barato. Ano sa barato dyan ko? Ako lagi ang partam ko sa brato di ha. Malagi. Gan barato ka wala din tayo. Mako. Ako ra kay pagili pag. Talagma ko ron nga kani wala ni jogo ko ra sa silimpan. Dapat na tayo bata. Tapos. Tapos ginayog nilito. Tusa. Nato pistar tagas may pista dito. Nato man. Nalita ka, Aileen? Ito man yung hata. Wala na mistay sa balay. Ano mo ko palangos kay luloy lagi. Luloy tong bata na. Ano ko yung lawas. Ano ito, laki ito da? Tagaan nito sa 100 ya sa ilid nga 100 lalo dusin ito mga makaon. Ayan, kaon mo pinis. Gani. Wala ko nanyapon gabi eh. Gani na buntag, nagsuwa na to sa kuan kanang kamutitaps nga hilaw, akong kikilaw daw kanpon. Nya, muna magutom kayo, nagtatawa ko sa video. Namin naghambat-hambat og fried chicken ba. Ay, gigutom ko oy. Ay ko nga ato sa ubos. Magpalit na lang sa dayang sudan. Ko kakaon jud ko karo fried chicken. Kaon. Yan nakita mi dani. Oh, ay gino ko. Ako pala ka na din. Ako na ko kayo nakabalik na punto ka kuan, ganito na pagbuka. Ako na ko banlag na punto ka may. Ay ka ba nagato yapon? Kita ada pizza. Tingnan gusto ng nini nga dali pa dayo, yun ang nini nga. Kung ini dahil ang balay ni Noel ba? Sa tiyan Noel balay pa pulian. Yan ako. Namas nyo niya. Noel nga. Naman si Noel ba yung ata ba? Sino nang Noel? Ay Noel. Kaya baka nyo nandun. Ako kasi kung makarot yung gamay nang nila kasi sa Noyo, balik nila to direct si Altuan yung vlog. Kamu gak kuan? Ako ba na? Si Jongjong. Nagtara siya sa dahilig. Pero kamu gak pun? Wala na ko na kuan. Ganahan ko sa'yo. Ako na ito. Na, kita may kaman sa dahilig. Ito sila mama. Ito na siya. Nagulit niya. Ako, ikaw ulit. Mura na dito. Sili! May sili! Uli! Uli na ako. Dito ka ra sa inyo. Ako ra isa. Huwag ka na may ngawa. May nawa. Ako na ka. Wala ako dito ba? Ano sila? Ano sila? Dito tayo sa yan? Kaya mo ha? Ato kayo dito? Balay ha? Paglang dito. Dahil laki dito. Mga laki na laki dito. Diya ka ba sa... Mo ba? Daghan? Diya ka ba sa huwag? Diya ka ba sa humandaan? Diya ka ba sa kalangan? Uy, kasi na yung cellphone dito ka kuhan, matagai ko. Kaya mag-ata ko magpagtawag dito ka. Ano sige? Puhon. Ha? Tagai ko dito. Mag-vlog na dahil ka. Hello guys! Para dili ka? Lami biya ni siya do. Duha lang kabuk madam ako madam. Kaya di man si madam. Kauntag saging. Di man si Madam Erlinda kaon, so ako ray mo kaon. Nya, mamili mi dani sa okay-okay kay nay tag cheese dani oh. Uy. Na. Cheese.
Ang kabagan ni sa. Ha? Ay sus. Eh, tabaghak ang gamit. Kana. Bigo na nimo. Tag-10 siya guys. Natag 50, natag 65, 35, katulad ko 120 oh. Pwede na siya putulan. Nindot ba niya? Mubo kayo ha. Ha? Nindot man na siya. Ang kana na. Pwede na putulan. Na? Saan? Mabinat siya? Kay dili. Mabinat siya? Dili. Gamay kayo. Dako ba di kag bagta ay paa di man? Gamay kayo ha. Okay lang guna ah. Mo bi nakagbagtak og lamok, de. Mabinat pa ni siya kuhaon ako ni pero di man mabinat. Kani aw huy madam, tan-awa ko kana. Eh, lama dani yang sudah tapos de. Tama bag na bahin may kwarta. Rapi ka balik na dala. Isa ra kabuk ang iyang napilian ni madam. Asa man ta magbayad ani? Dira mo bayad. Dong! Aw, anan si Dong. Isa ra ka buok. Pwede sa magbayad? Dira. Ay, sino sa palihog mo de? 10,000 na siya kadto. Pwede tira man ni. Oh, kana Sir, man biir. Sukli ansa? 1,000 na ba ka? Tagdin ra gani. Kana ba mahalon? Ay, malahon kay. Dogay ang kakuan, dogay ang ka. Sana, dogay ang ka. Hoy, nasa dani tag 20 oh. Tag G's. Ito naman ta sa tag G's, suma naman ta dadto, dani na pud sa sadta sa kuan. Tag 20. Dira madam oh. Bawa. Salamat ha. Fight for freedom. Never give up, never give up. Hindi ara madam. Pwede pa madam. Dito ka kumuha na ng color ba? Ipaputos ka na? Ano gani? Ha? Adani itampo. Sige. Hi, mga madam. Pamili na mo dam kay mintas napay tag 20. Basin ugma tag GS na ni amahay jud dani. Unsa ni dani habol ni dani? Habol ni dani? Kapilang pud ni ah. Bitsit o gabon. Kinilo na pud ni. Ha? 20 sa klase. Uy, alis na ni madam. Nay mo habol dito wala. Habol sa ako. Uy, nakasulay mi sa una og habol sa ako. Lamin to sa bukid. Habol na mo sa una sa ako, guys. Promise, nakasulay mi jud mi ana kay mo'y gipahabol ni mama sa una sa amoa. Igang kay. Ah, igang ni? Iba igang yung sako sa bukid. Di man igang ang sako. Wala gid sad nooy lamok. Habol eh. Tawil. Unsa din ni dani tawil or kuan? Ay, Apple. habol nga murag tawil? May apple. Pwede ko liwa yung tawin. Kani pila man sad ni ah? 650. 650 kuno ni madam. Okay na. Isa na sa kasit. Unsa isa ka seat? Duha ka kuan. Duha ka bedsheet? Bitsit o duha ka punda. Duha ka bedsheet, isa ka punda ug isa ka habol. Ang labab sa Ay, kuan na din siya package. O sige, halagi atad na nagreklamo kay gipangbungkag kuno na ako. Ala dili na lang. Andi na di 150 lang. Sige. Kay para kang Madam Erlinda. Awa 60. Sige. Atong palitan si Madam Erlinda. Palitan mo na ako sa tanod. Tanod. Gasuhay pa sa tanog kay nabuslot. Ha? Palitan mo na sa tanod kay nabuslot. Sabon pa gina na. Daw ni dayon. Oo. At least na kay habol dili na sa ako imong habol ha. Kay ang iya ko nung habol guys sa ako. Ano saya? Ako man guys ako habol sa ako man guys kay pobre man. 260. Habol lang sa ako.
Ay, loko sa ako. Salamat guys, kinapalitan ko sa habon. Pinisda na to kung habon. Ay, na, di yung patsada, oh. Reklamo na ba ni siya bungkag-bungkag? Diri na sa kay tag tulo 100. Short na, nagisi man. Awa. Muni suutonon sa mga virgin. Hindi ra. Pang virgin. Kana, virgin ka tanahon daw na. Panang kume ang intel. Intiloy. Unsa? Pag nakume ang intel mo. Magpa-total eclipse na ta. Mo na imahatanan? Wala lagi to daning isa. Para man to ah. Di ka ganahan to? Ilain na kay iyahan na ni madam. Kani ako ah. Uy, mo to double check. Why diferensya na to? Muna ako ano? Dara ka. Hawang-hawang. Dara ha. Isa? Hawang-hawang. Ang Hawang-hawang. Yan. paigo ba ni Dani? Ano yung sako? Hi guys! Nag-inom kami guys ng ito. Nag-snap kami ni guys. Nag-ukay-ukay mi guys. Niasa man ta. Laman pa. Ha? Ano na ta? Ato na ta. Kalibagin ni guys. Ay, hindi kong kaon na ni guys. Oh, diri rata. Diri rata kay naghulog ko sa kuan. Wi-Fi ni Madam Dani. Nag-close si Madam Dani oh. Palingkura ko Dani lang ka ha. Salamat. Dani sa mi guys kay mag kuan sa mi, pa-signal sa mi. Nya si Madam Erlinda, okay ra ka? Uy, magtarong ba? Uy, mulaag ako dito ha. Promise. Ha? Oh. Ikaw makaisa sa imong balay. Atong bata si Loyloy, anak si Mimi. Ang tao dito ako, si Mimi, si Loyloy, si Balodoy. Oh. Tapos Balodoy sa ako. Si Winwin sa Isa man baludoy. Kung sa karingan sa una ba, anak ka na ni Ating, katong ni tao. Oh. Balodoy. Unya. Ang dito, ako. Nangano to ka man dito sa imo? Gunahan na siya dito sa balay kay Bibo man dito. Kung manang magabi, sari mo sila. Pampukan niya. Kung lingaw na sa... Daghan ay katulog dito sa imong balay? O kami ha? Ano? Kamo ni Ako, katawato si Mimi, Loy-Loy, Tulo, upat niya. ano mo anak? Isa. Atong bae. Naglain sila. Si Ating, hindi. Sila kay Mimi, naman doon na, may yabana. Talagi. Si Mimi, kaya wala pati yabana. Baya kayo mo rin kung nagpasikiking. Si Mimi dito katuganan Japon. Dito niya pa sa balon. To lagi Mimi dito kanunay. Inulit na yung anak, Balodoy, si Winwin. Kaya tayo niya, pagkatulog na yung Ating. Bibo ka dito. Lagi. Pagtarong baya mo adto ba ako dito. Kay kani si Madam Erlinda. Nahibawan na ako yang balay. Tora day dito dapit sa tulay sa Talisayan. So mangutana ko dito pohon kung mag-adto ko kay sikat man ipod siya dito. Kay nag-vlogger na ba yan ni siya? Nag-vlogger siya guys. Unya kay gibiyaan naman siya sa yang ban na mao to nga nagundang na siya vlog. Ay ginoo ko ako magdahom nga magkita jud mi. Yun rin ako, mas up na kami nagkumirit sila, kumirit si makita. Hoy, hugay na akong pangitaay sa imuha no. Na yung lagi sila nga tuwa ko pag sipalong. Kay nakapuyo. Kay nakapuyo man din mog sipalong na ko nga aha basta napagitaan dapit sa sipalong. Marap sa tuwan mo. Ito sa dapit sa tulay doon. Lagi. Nya puhon guys, mulaag ko dito sa ilaha. Karon mag kuan sa Amidani, magpa-signal sa Amidani kay na may Vindo Wi-Fi dana. Walay kabaguhan ang kagwapa ni Madam Erlinda. Gwapa gihapon siya. Magpangas ka puhon dito sa balay magtapad mo ni Sherwin. Ako, Sherwin karot. Tara gihapon sa magpuha. Oo. Ako lang. Uy, may pagkamuna lang magminyo. Ha? Kaya, dili ka lang. Aha? Dili ko, dili ako bumili. Dili naman Sherwin. Okay naman. Okay naman. Ihatag na ganyan ako siya sa imuha. Yun na, dili. Ha? Okay na lagi. Dili ako bumili. Isip ako. Ngayon, di ba ka kang Sherwin? Dili na, dili ako. Ganahan ko nga ako rag, puyo-puyo. Okay naman na sa si Sherwin kay kabalo maglaba, kabalo maghugas plato. Dili, gani na ko ang Dili na ko minyo. Ha? Nagyapon ko ang patig minyo na ako na di. O dili na ko surrender. Agatagan ta pa man gyapon mo bugas, grocery. Okay ra? Dili. Ako inhatod siya dito ugma ay ako ubanon ha.
Huy, Ayaw. pagtarong ba? Ay, ako ba na? Ako ba naman? Ayaw pag ingana kay ako na siya gihatag sa imo. Dili lagi na ko. Dili lagi ko. Kabalo man siya kuan sa hipos-hipos sa balay. Mao gani ko dili na ko minyo gani. Ang imo buhaton siya magmasahi ra. Masahay talaga. Usa man sugot ka? Dili. Ha? Dili na ko. Uy, swerte jud ka og si Sirwin imong mabana. Swerte lagi ba di na ko. Ha? Dili siya guys. Yak makani ah. Kisa man imuha di ay. Ginoo. Dili na ko. Ano man nalugdan na ka? Dili na ko. Karon guys, mupauli na si Madam Erlinda. Ako siyang ipasakay na sa atbang. Ako sa siyang Ako sa siyang ipasakay dani or dana ra siya mag ulat sa tricab paingon sa talisayan. Mag-tricab ra ka or pagbus na la? Ayo ko. Ha? Tricab ra ka? O dana okay na may tricab ra. Ha? Ya dana ra ka? Pagkato lang dito, pangtanan lang lagi dito. Ha? O sige, ano to ha? Oh. Dana ra ka panakayan. Sige, kay palit ako sa bahog. Hi. Nagukay-ukay na sila, guys. Ay, upat na lang. Unahay mo haya, unahay mo haya. Unahan ang nakakuya, madam. Then, kanip sa tilapia na yun, madam. Pwede pahiluan ako daan? Kay Sinta o pwede na na. Sige, paliyam sa ko si Kay Sinta. Dayon, sirit, dayon. So, pilang kilo dami? 260 daw. 512. Wala, ipahinga na sad ko, guys. Kana lang. Akong gipahiluan daan ang tilapia daw, ang katong bangus. Sayang te. Murag, nag-uwan na ba sa bukid, eh? Chato. Ang ukay-ukay, di ara, ukay-ukay. Nakapamalit na ko. Di ara, nanatay sudan. Panga sa dayon ta kay si Mayora ang naa dito, ambot lang og si Mario naa na bakha dito. Nya si Madam Erlinda to, na si Madam Erlinda naguli na. Karon diretso na ta sa bukid, guys. Diyan na ta diri sa balay. Ang tugkaran na anay chinilas ni Sherwin. Lagot ng style ba? Di hinuan niya ang kuan. Tarong kalangit karon. Shit. Syagit niyo. Nila.
uli na ning kwan diri oh. Ug di kag patuon ako pag layas din eh. Kanay imong tagay ha. Ay ko pag kwan na. Di kag patuo. Hawa din eh. Style nimo. Kamatay kag di ka pakatagay. Ay ko pag kilasan ko nimong hiwaa ka. Pagkasabot masin usaon pagkasabot kita reglipaton tagpilaw rata wa na tuah sige kamatay gid di pakatagay ilasan ko pag ug di kag pabadlong di kag pa istorya di kag pa kuan hawa dinhi di kag paminaw ag badlungon ka, masakit ka. Kapag kuan na, mayo tong buot ag imo lagi gubaon.